pagkabugay. Tatanda ni idol. Manang kay idol. Talaga kay ano itong recipe karon tayo idol. Usa ka nagkanag ko. Pata idol. Pat nito. Uy, good morning, Kiara. Sekolah ka, Kiara? Abi taganag. Mga guys, mag-utang na puro kamunggay. Kaya dito eat og po kamunggay, mga idol. Ano kamunggay? Panjupin. Kamunggay tirada idol. Palabid Sandip kada shout out ko idol. Shout out ko yung mga tanan idol. Mag-utang na puro kamunggay idol.
Munggay ba ka munggay? Vegetable vegetable. Vegetable, Bisaya tang dako. Uhoy, naku Lord. Salamat sa pag-comment ninyo mga idol. Salamat niyo pagtanaw sa akong live sa YouTube. Wow, yamits. Kahanap. Kamong gigiutan. Ina ni idol na bahala ta po pre. Healthy na, healthy, healthy. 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 Sus tagaan na eh. Nangalaos dok akong kamunggay utan ito. Nangalaos dok. Kana. Sus. Kamunggay. Mukbang tag kamunggay. Magluto ta og puro kamunggay. Este ba? Okay. Kanan tani Jisa! Utada ka mga Jisa! Sagana po. Pag mo. Maunay si pinobre guys. Pobre. Tanan sila kamunggay. Urun. Punta ka kagsudan. Puro kamunggay. Kamunggay. Puro kamunggay sa tanjukan. Nakurot kit. Patdan gini siya nako. May pilin pesos. Awas kaldero ni. Daot ang lokarize ani. At lokarize. Hey, si Oscar.
Diyan ka naman. Grabe pinagalos Jubin. Sus, gana. Sa kalunuran gini. Siya kay mga goy, pero pag balik og live mga goy. Mga goy. Goy. Pini utana goy, tigana ni puro kamungay goy. Goy, kamungay puro goy. Usa ka. Ato ni sila. Ini goy pa stinsya sa Berot! Kan kay kog tanon ko yos. Mukbang puro kamunggay goy. Vegetable tirada boy, goy. Vegetable tirada goy. Makita nyo ako. Nang harvest ng Jubin ko yun. May okra. May manok. Okra manok. Mauni kung taka na maura ni subak ako goy. Managoy ba banat giyo banat goy lang niya magharos na putag kan goy sus. Di ba naman tani yung sa isudan na ay nagkamunggay wala bati okra dahunan sus lami asud ano Jubin goy. Hindi hagpat alubate ko alubate. Ang harvest ko sa kung tinanom goy. Mao ni mga kugihan goy. Ate tinanom goy. Kanahan tagkaw Bisaya goy. Nate ma-harvest goy. Kita magtinapulan goy. Tanom goy. Sil. Puta na tanig. Puro kamunggay sil. Wag ba kolesterol. Puro kamunggay. Tut andupin. Added together the love kamunggay agbati agpat ni Jubin para lang
makakaunta og utan, buntag sa yuutan, madis mukbang na putautan, why utan na putatu, lutuon mo goods sa utan Bisaya. Ay, purting dautan sa abhatin ako, walay tambok, buk, taot kaayo siya. Daghan kaayong resipe si Juben, wala sa haros tanan pa, puro tanan pa, ay, okay tayo bate, sus mo na mga sudan pinobre ba, pinobre, sikoy, dahoy, koy, tikoy, sudan, Juben, utan, titaya, pari sararig, pat karais atulog, yummy, wow. Grabe. Kainis lang. Sa mani. Gagana ulit. Tabanan. Oh, sus. Tanan. Kompleto Ricados. Prito tanan Ricados mga idol. Oh, sus. Nakana mga idol. Ano siya? Dahunan. Lang masautan.
May say vitamins. Ito. Ano say dahunan? Onion. Ito Ricardo sa idol. Sus, lamiya sa kauna ko. Idol ko. Usa ka dump truck kamunggay. World! Good morning, world! Sus, mga guy, kanak anak ko kuyos. Kita ka ba na kuyos? Kapalo man ako sa respiya guy. Kakauma ni guy. Ganahan mo mari guy, real mo guy. Anak guy ba? Tutag pina festival guy. Kamu mga dat bawa sa high blood. Kini bahkan ni sudah ano yung piniti utang Bisaya ba alam kamu kay kagadupong gayon. Onion, okra, alubati kalamungay. Mao ni sakto sa tama guy. Maghaling tagoy para padong na ito maluto.
Ay, nako, tigalilitse. You are a few, and you get a slim. You are the love you want, the ring. My heart, feeling to see my heart full of you. Alive. Fight, fighting together, though my heart. Hello. Luto na tatong recipe ron idol. Oh. Dire ko tab idol. Salamat sa mga followers sa akong YouTube channel. Karupog balik ko live. Magluto na ko sa akong recipe. Dire lang tang idol. Salamat tanan idol.